It's the KS Drama Present Ang Pagdumot. Di man ikini. Kaya abot sa panahon sa pagbalos. Pangitaon ko yun ikaw ug watswatason ko ang imo kasing-kasing. Nga nagahatago ni anang dughan mong masagputon. Ang Palami. Lipayan ko ikaw. Ug ihatag ko kanimo ang langit. Lipayan ko. Huwag nagbawa ko. Imo na ko. Ang Kasilag. Kikasilagan ko ikaw. Pagkinalam talang ta. Di ako gustong makita ko ikaw lagi bang imong alino. Lisod nagpabalikod ang baha paingon sa bukid. Mga sugwilanon nga adunay pagtulunan sa mga nagkalaing-laing nahitabo sa kinabuhi sa tao. Mga nahitabo nga dili gyud mahimong mahikalimtan. Kay nakasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang dagkong balo dili gyud makabanlas sa mga lama sa drama nga dili mahimong mahikalimtan. Kay ang magpaminaw niini magabaton kita og mga positibong pananaw sa kinabuhi kung maminaw kanining drama, ang drama ni Sandro. Ako si Pedring. Ginaingon nga ang kapobrehon sa tao dili di ay babag aron iyang mangkon ang babay nga iyang nagustuhan nga usa ka adunahan. O ginaingon siya ang langit, ug ako sab ang yuta. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako agkoy kalami. Mahimong may kalimtan. Hala, nasuko na usab si madam. Dili na kayo gusto nga, magkapatong ka uyab nga, wa ko kaya sa kinikanan, unya pobre. Mami, kain ko ni mo. Dili ko magminyog dato, oy. Nga, ikaw, magtumang kasi mong gusto. Ano yung nabutangan nga, madapatan ta ka. Gikasapan na sa ni madam si Ma'am Lalin. Ay, dili gud musugot si madam da nga mauyab ug pobre si Ma'am Lalin. Ibog ba kung Lalin ta? Pero pobre raman ko. Boy raman ko. Katabang pailob lang ta. Saong gikataw man tang anak sa pobre nga batuta. Pedreng! Uy, tawag kong madam. Madam. Dalay ka dere. Oo, madam. May isugo ka, madam? Ha? Drive? Drive og auto? O siya man, makamao ba ka drive og auto? Madam, makamo man. Ay, sus, bisan imo anak pa ang akong drivean. Kay, nakasuway naman ko anang dihang nanodok pa ko og jeep ning paseroan. Kamo ko ana, kay mag-extra man ko og drive, madam. Maayo kong mao ka nga. Pero, walang ko'y lisensya. Lukatan ta ka og lisensya aron ikaw na ang himuon kong private driver. Dili lang ko mag-hire pa og laing tao. Na sige, pag-ilis kay magkuyog ta. Kini na. Uminto na ang ranggo na ko din eh. Personal driver ako. Kano kaya bayaan yung naka-ilis pa din? Ay! Hala, kaulawan eh. Ay, kabayo ka dako! Naunsa, nikalit man og sud si madam dinis akong kwarto. Nagburdis ra ba ko?
Hala, nakakita siya sa ako ada. Sige lang. Sige lang. Wasad ko'y angay ikaw kay super ni. Pero, wow eh. Wow gyapon kay tato ba si madam? Ha? Okay nga, Pedring. Believe ko niyo mo. Pobre ka, pero may ika pang hambog kausap. Unsa ang imong bot? Ipasabot madam. Hay, wabay akong mo ipakatong kagabi. Gasige ko guna-una anang imo akong kinod ba tong nakita na ko kada ko ana o kataas pa kiyod. Madam, nakay gisulti. Pwedeng pag-drive lang siya. Pero, pobre lang ka. Mauni nakapan niya mo. Pero dako. Ay, ang akong bana, dato lang eh. Pero, gamay man siya. Si Pedring ang himuntang personal driver? Oo siya. May lisensya na siya. Maayo noon. Aron kung doon na tayo sugo, ana siya, makadrive dayon. Paminaw Pedring. Madam, namin ako. Siya nung nga gusto ko ikaw gihimong personal driver. Aron mabantayan mo ang among anak sa iyang mga lakaw. Mao ba, madam? Ani, dili na kinahanglan nga bantayan pa ang atong anak ko eh. Gusto na siya sa iyang edad. Ako na siya eh. So ka lang ko makahibaw nga gusto na siya makabaton og hinigugma. Di na ko mo kumbansya kay kung manguyab man gani siya ka ng adunahan, sama na to. Dili ko gusto nga makayab siya pobre. Busa, mao ka na ang misyon ko kanimo Pedring. Paminaw ha? Madam. Oras siya nga makayab og pobre ang akong anak. Ikaw ang bukan ako sa imong ha? Kadak ko ba yan ang imong makalagot kahangtod ka rin wa pamaya ko gihapon imo gipakatog og unahunaan ang imo. Honey, pasagdan ta ang atong anak. Kung kinsa ang iyang nagustuhan. Kung higuman siya og pobre, atong dawaton. Makunsa man ang sama natong dato unya wa siya'y gugma. Basta ako ang masunodhan. Adunahan nga sama to ang gusto kong mauyab sa ako anak o mabana. Busa, usbon ko, kana ang misyon ko ni mo Pedring. Nakasabot ka? Kalain. Madam. Nagsabot ko. Gikan karon, bantayan ako si Ma'am Lalin. Mao ba? Nagkagusto ka sa anak sa imong amudong Pedring? Utay. Pero nadlo ko mangayab ni Ma'am Lalin. Basin, pusilin ko ni Madam Veronica. Di siya gusto nga makayab og pobre ang iya anak. Tay. Uy, klaro. Ayaw lang og patuga-tuga po ang anak doong Pedring, oy. Aron dili mabalbag ka ng imong nga maigo sa bala sa pistola sa iyang inahan. Niya nataaning usa ka motel, Ma'am Lalin. Magunsa man ta din Ma'am. Ato tasod sa motel magsulti. Oy, Ma'am. Kubaan ko anita. Tara, Pedring. Tara dayon. Oo, Ma'am Lalin. Ikaw ang masunod. Amo takod ka. Mao ka na, Pedring. Kibatin ako nga. Gusto na kong motilaw lawas ng kalipay sa usa ka lalaki. Ambot, masuko man si mami nga. Mangayap ko og pobre, oy. Lalin. Tinubak niya akong nabati. Mao nga, ang tanang pobre nga akong nagustuhan, ilagay niya na ako. Pusa, ang iyong taga. Unsa? Unsa man, Ma'am? Paya ko, Pedring. Kaya ang tinot, bitaw. Ma'am, nga unsa? Na-cross code ko ni mo. Og, lagi pa ako nga. Dilin mo kaya nga mamayap ka na ako. Tungkol ni mami. Ma'am Lalin. Balag pusilin ko sa imong mami. Basta, makapusil sad ko nimo. Ma'am Lalin. Kalamin mo, Ma'am. Ma'am. Sige, Pedring.
sila lagot tayo. Kanang mapulsaya. Sige. Madam, madam, ikaw manggod ning lisod sa akong kwarto. Nganong niyaman ka, madam? Ikaw akong tuyo, Pedreng. Ah, ha? Ako? Kay ikaw nga, nakakita ko ni mo nga nagbulis ka. Di nang yun mawa sa akong huna-huna. O ayaw ka biya ka kay wasi sa inyo mo, Pedreng. Madam, ayaw ko gagsa. Ay, kalain. Ipaya ko sina, Pedreng, kay kipati ko uhaw dihaan ka ni mo. Madam, mamatay na ko, ani. Tabang mo, pastilan. Karon nga, may natabo na ka na to. Hatagan takagda kong katidad. Basta, dali ka lang musaba sa imong Sir Pedreng, ha? Dili ko tang akong pangayon, madam. Ha? Pwede. Kung dili ang imong anak. Unsay akong anak? Unsay bot ni mong ipasabot? Dugay naming adunay relasyon oy, ni Ma'am Lalin. Unsa? Busa, madam. Hangiun ta ka. Karon nga nasyod ka na sa among relasyon. Itugot, madam, nga mapakasal ko si imong anak. Pedreng. Di gani ka musugot. Ito ang takang sir nga nakatod sa kunin mo. Pedreng. Susama sa akong giingon ninyo, dili gyud babag ang kabubrihon nako. Nalip ang right na hinon, ang grasya nga nabaton nako. Biradiri o birasab didto. Wain himo si Madam gawas sa pag-uyon sa gusto nako nga may tabo nga makasal ko sa iyang anak. Kay kung musupak siya, musulti man kong sir nga nagpatordak siya nako. Naasawag yun nako si Ma'am Lalin, pero usahay lagi haskang hasula. Kamangon ko sa usahay ni Madam. Magpakamang na lang sad ko niya. Aron, way gubot ba? Hay hasula. Bravo, bravo. Buenos dias, compadre. Pastilan. Kaswerte ba yati mong Long Pedreng, no? Mura kasi David ba nga, andam nga may pagbatok sa higanti nga si Gulayat. Mo ka na ang imong nabaton karon pa gamay-gamay ra ka, pero dako man di ay og batuta. Kanahinungdan nga si Madam o si Ma'am Lalin nimo, perting buanga gyud diha kanimo. Og mausab, basin si Sir usab nimo, basin adunay pagtanaw usab diha kanimo. Na, maura. Bitaw Dong Pedreng sa nakita nako, no? Adunay something nga sayop. O kay ba ko nga, kay ba usab ka, ana. Okay, shoutout portion na ta. Shoutout kay Monster Grim. Og si Josephine C. Og mausab si Andrew Hamila. Og si Edward Ratonel. O ang last, si Susan Veronio Felicelda. Ug kamusab mga kahandos, mga suking tagapaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pagpadas sa inyong mga kaalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibog sa usa ka singgit. Og dinhi lang kutob, God bless.